ang sino? Ako na ba? Hala oy. Sana all na lang gyud. Uy, di ba na magiuyab? Ano si unsa sana all? Ujud. Nya, kumusta naman mo? Wala naman mi. Dugay raman. Ingon siya, nagpaway ra daw kuno siya. Tinuod siya nagpaway. Pero sa lain nga dagway. Di ko alam kung tama ba ito. Lili. Na! Mga na daron. Mabata wala ko nagrelasyon-relasyon. Kaya paait kinastanan. May paggamito na ako akong finger. Kaysa makalasyon kong cheater. Pero di ko kaya bumitaw, bigay, masasaktan dahil pangako'y walang... Uy. Ingon pa sila. Karong gabi una, mugawas ang lunar eclipse. Mutanaw ka sa lunar eclipse. Magbulag mo sa imong uyab. Sus. Ako amang gani, wa pa ni gawas. Wala nami. Iyak ang puso kong sumisigaw. Iyang isip. Uy! Ah! Paspasa ko na yung mga gud. Daliar sa na Wa pa mo gawas. Wala na mo. Ah! Kagrabe sa na Matod pa sa kanta ni Jackie Chan. Diri na lang kukutob. Diri na lang kutaman. Dili na kumugukod sa tao. Kusog mo dagan. Diri na lang kukutob, diri na lang kutaman, dili na kumugugod. Huy! Uy! Dili tanan in a relationship happy. Unsaon na naming mga single ani? Jack ko lang sa ami. Uy, sa mo tao mo sige mo kiyot buanga mo. Kaladuha. Ano naman? Kabaw ang ano? Ang yuta magani mailog magay bisag na titulo. Mao. Titulo ha, ang yuta na titulo. Kanda pa kang duha. Nga uyab ra. Eh, iluga ko na be. Umaw. Saban. Iluga ko na be. Igo na be. Hamigaro ang ginipiste. Grabiha kayo, sis. But Mura gwapo. kayo na, di na kayo. A few moments later. Hoy, ako kayo! Saan? Wala naman, mi. Dugay naman. Ingon siya, magpakaway lang daw siya. Siyempre ako po. Isugtan naman po na ako magpaway. Pero, sa lain ng mga dagway. Ay, sorry. Action. Wala naman, mi. Dugay naman. Ingon siya, magpakaway ra daw siya. Tinood. Ay, bali. Saan? Wala naman, mi. Dugay naman. Ingon siya, magpaway lang daw siya. Tinood siya nagpaway. Pero, sa lain ng dagway. Ay, sorry. Pero, sa lain ng... Action. Uy! Ingon pa sila. Karong gabi una, mugawas ang lunar eclipse. Kumutanaw ka sa lunar eclipse. Magbulag mo sa imong uyab. And action. Uy. Ingon pa sila. Karong gabi una, mugawas ang lunar eclipse. Kumutanaw ka sa lunar eclipse. Magbulag ka. Magbulag mo. Magbuwag ka. Magbulag mo. And padol. Jer. Takiyo da? Oh, natabo. Action. Patuloy ka 5 seconds. Ah. 1, 2, 3, action. Uy! Taka mo sa tao. Musing mo siya sayaw doy. Kanando ha? Di na magsilbi oy. Mailaw pa maging yuta nga ni titulo. Mo. Yuta ha ni titulo ha? Kana pa ka nga.
Kena pakanga ya. Sana kutsara. Nauyab pa lang. Yeah! So, thank you so much sa Wanday. Giwa Cafe! So, honor din ni Miss Kuan. Hi. Ma'am Lori, hello. Hello, Ma'am Lori. Lamig kayo lang country, milk tea, o mga coffee. Yes. Mas lamig yapon siya. Yes lang. lang. Para ka By the way, where's Derek? Where's Derek, man? Goats, goats. Aray. Dot. Sa kalam. Direct lang sa kalam. So, salamat kayo, ma'am. Sa imong kuan. Lamig jud kayo, sulit kayo. Giwa Cafe. Dili na siya makitaan sa secondary. Asa secondary. Ahoya, Cordova. Yeah. Bisita mo diri guys. Yes. Affordable ra kay lang mga Drinks and pastry. Drinks, milk tea. Pareha kalami na mo. Siyempre. Thank you so much, ma'am. Thank you. And also, ni Ma'am Golden Lily, ay, Mami Golden Lily. Gutom. At saka, ni Derek na Direk sleep Cruz. na. Oh, natawag na kita sa ano. Direct lang sa kalam. Kapoy. Nagbilar giga, nagbilar. 1+1. Let's say. Nya, musta ang kan, Choy? Musta, Choy? Siya musta. so kuan joy. Paningon na ka, Choy? Marag wet ra. Ay! Bugat kasi si Suyo Queen, promise. Suyo King day. Nga, ganang ka-ugaw. Gahi kay Suyo King. Ito. Gahi kay Suyo King day. Kami kay ang ano guys. Thank you so much. Children's party na buang. Sa? Children's party. Bala, pandemig. Children's party. Yapon. Thank you for the foods. Hi guys! Sana all ang spaghetti. Sampagiti. Oh, it's a Suyu Queen and a King. Pack. Hi. Hana. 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 Hi, say hi. Annyeong. Hana. Annyeong. One of my samis ani. Besh, lamig yung makulog doon, Besh. Lagi. Pero mas lami ni. Dagkong inots, Besh. Mura jud avocado. Kalami. Saging. Mura jud katamis. Ala oy. Asab ano gitabun? Iya, gitabunan. Oo, siya. Yan na sila mo sa mga maayo kay nato nga crew dere no. Sila natin buhat to mga shake body dancer. Saya na dako, way pakay way magbuot. Nga nung tabis kay kadto, animal kay kang dako.